I'm passing this porn. Manoy, ako'y maguna-una dire, kaya ako'y how dire. So, I passing this phone sa akong barkada nga magmaoy. Kay gibuhag uyab, pero pagkaugma nagbalik ra di ay. Kasi magmaoy. May magusara, daghan man. I'm passing this phone to sumukaon. Ito maglayog. Pero, sad boy. Ay, sa kusog mo kaon. I'm passing this phone sa among pinakagwapo sa among grupo. Unsa ni? Ako di ay. No! God, please, no! No! I'm passing this phone sa pinaka-sad boy sa among grupo. Tawagan ko sa SWD. I'm passing this porn. I'm passing this phone to the usa sa kusog mukaon og Balik na. buo pug tijan. Alam, di kusog mo kaon, at least busog. Ay passing this phone. Nga hilomon si Ja, pero kusog din mo ulo. 何お前はもう死んでいる。 Si kusog mo lolo, kagra ka kay taas ko nimo. So, I'm passing this phone sa akong barkada nga nagmaoy kay wagi invite sa isang amigo. At the same time, nagmaoy pod kay wa pa ka move on. Research na. Ay, siwa ka mo bon. Kaning na nga, ka mo bon. Bitaw, ipasa na ako sa tao nga pinaka-up-upon sa B-Boys. Konting up-up na lang, down-down ka na. Ay siya pap. I'm passing this phone sa pinaka-macho namong P-Boys. Pero gug dunong bayot. Ay si, huwag na nagbayot. Dukod mo sila ko, Tom. I'm passing this phone. Hinimbakon, pero hiling mo tanan og porn. Roy! Ang passing this phone sa pinakalas, pinakagwapo, lihiro mo gupit pero libre kalo. Howdy ay. Pagupit siguro na ho. Like for part 2 mga manoy. Lions King! Barbershop. Like for Lion King. Lions King Barbershop. Ako manay. Pwede mo rin pang Asa na? business Lion King. Kaan na ba ka na? Nang nakay sinong.